Ang Commission on Elections Camera sa Talisay City mupahigan og satellite registration sa mga piniling barangay sa Dakbayan. Si Chona Carion sa report. Gidagsag gihapon sa mga tao ang buhatan sa COMELEC sa Dakbayan sa Talisay aron magparehistro. Sukad niya atong Agosto 1 pagsugod sa COMELEC registration, moabot na sa 1,859 ang nakaparehistro, samtang 189 sa sangguniang kabataan. Mato di Attorney Gallardo Escobar, election officer, nga sila mo'y magpaduol na gyud sa kabarangayan matag Sabado lang ang satellite registration. Aron wa na rason sa mga tao nga dili magparehistro. Karong Sabado adto sa Barangay San Roque, ang mga duol nga barangay niini pwedeng makaparehistro didto. Nalipay ang turnout manggod sa atong satellite registration mas daghan tag nakuha dito kumpara sa diri sa atong office. Ang COMELEC registration matapos karong September 30. Valid ID lang ang rekisito sa pagpa-register. Samtang ang correction, photocopy sa birth certificate or marriage certificate. Giawhag ang mga tao nga mintra sayo pa magparehistro na. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.